So what's up guys, for today's video is mula ag Taguan. Ano na to atong amigong Wild Dogs. Migo ng Wild Dogs, so bisita ta karon og kuan kana Mr. DIY. So always low prices. Always low prices. So laag na dito ron, so bisitahon to ng mga kaila dito ba. So first time na mong bisita dito. So first time sa vlog di ay. Okay. Guys, so abante na karon Mr. DIY kay subayan tong migo to. Ready na ka pre? Ready na? Outfit check ba? Kumbate kami. Snina ra na unsa day ka. Basic na ngayon na. So let's go. Transition dayon. So banti ta karon og Sana ko sa Mr. DIY guys. banti na unsa day ka. Ako may kamera day ka puya eh. So we arrive at the intro eh. We arrive at So guys, so wala na tayo sa mula sa Mr. DIY na dito sa taas. Saka ta sa hagdan kada tuntas taas. dagan. Ano na ikuan? Ay, yawa dire tegi. Dagan ni hagdan day. Paano masabi? Ate, dagan gid eh. Awag Ayan. kita na, mutunog kami, kami kita. Saka na ko sa taas guys. Yawa na guys, dagan gid hagdan guys. So, Taas. tagpila. Ate, 1.5. Point milk. Mga pilaon po ni ka, pilaon. Mapord. Ako, grabe naman na si Mr. DIY. Baligyan nito, rato kayo. Ag ate ay. Sige. Asa. Awan guys. Ay, gana. Sige guard. Ala, guwapo si guard ay. Isa, Gustavo? Ano guys, Mr. DIY guys, Andres Gustavo na guys. Chip, shout out Chip. Kita sulod na pre. Mr. DIY din nga, always low prices. Good afternoon, sir. Basket, sir. Yun, usay pitawon to re. Makita na itong wild dogs na sa Mr. DIY guys. Kaya na, yung po sa wild dogs guys, ang isa ito pagkitaon. Ang original. Ang pagkitaan ito ang wild dog. Guys, rato lagi mga baligi dito guys. So diri mo kakita og kanang cable sa cellphone nga sa tuhal kayo tanawa na tag 95. Pag mga barato di ubang guys. So alik na mo dito sa Mr. DIY guys. Barato lagi na baligya. Ay headset nga tag 60 guys. Barato lagi na siya guys. Tara. Guys, mahuli na ta guys. Adto na puto sa hagdan nga dadto sa ubos guys. Pakita lagi ako ni Mr. DIY guys. So guys, pauli na mi guys. So ata sakay. Hagdan nga padulong sa ubos. Adda balong sa ubos. Digyapon may mulikan guys. Guys, mo naog makaabot mi sa ubos. Goods. Tawa guys. Tawa katindo. Yaga chuyag dan ay. Ayos sa sagdan ay. Di na ta magligo ng kuano tikang. Wala tikang ay. Gumbate ini day. Ngani kahitik ang Mr. DIY. Sa Ato na sa barak sa wild dog. barang sa Wild Dogs. Gawas ta gadre, gawas. Wala na rin. Step parang init. Ato tayo ng suki. Utang na rin itong kubra. Kubkub na po. Kop og panrime. Kubkub pag tayo init. Lagi sa barak sa rin. Hayag kayo. Nahayagan guys. Guys, mo to atong trip karon adlaw so. Ato tayo lang suki guys. Mangutang tagla muna og kubra dito. Kando na kumayron. Follow us, like, share, and subscribe para sa next video. So, thank you. Natingala kung anong itawag sa kalit Ay salang naon sa day ka Anak ko nga